Unsa boys? Di mo ganhag flap? Flap bitaw. Pero ato ta kwarto be. Di ba? Utgan ka. Huwag mong amuyin. Kainin mo. Di mo malasahan yan pag di mo kinain. Lugar! Hindi! Tao! Oo! Lalaki! Hindi! Babae! Oo! Babae! Mabait! Oo! Pwede! Mabait! Loyal! Oo! Pwede! Single mom! Oo! Single mom? Oo! Masarap! Yan! Oo! Giaway ti ka para lambingon ko nimo. Pero kay bugo man ka. Nagbulag na inunta. Hinay-hinay lagboy ang clutch. Hinay-hinay. Sige, sige. Cambio. Eh. Tarong nga, hinay-hinay lagboy ang clutch. Ayaw pa Sige. Sige. Sige, hinay-hinay. Sige. Sige. Ikaw ra gani akong kalipay. Pwede ka mo reply. Oh, unsa man? Magsige lang tanig hinuktok hila. Move on na. Ayaw na sige huna ang tao mo ang nakagihigugma. Huna na makita kag mas labaw pa niya. If someone cares for you or make you feel happy, I warn you, never get too attached easily because people change. Maong masakitan ka kay unsaon, ma-attach man dayon ka sa isa ka tawo nga ang feeling para sa imuha walay klaro. Boundary lang ga. It doesn't mean na he or she made your day special na ka para sa iyaha. Keep on mind that people wake up with different feelings every day. Wa ka kahibalo, karon switch siya sa imo, pero ugma mura na mog dili ka ila. Maong never get too attached easily, kay ang madala sa atik, for sure, pilde. Tagaan ti kag tips para sayo ka makatulog. Tanaw sa ko Tutuki. O diba? Mura na kag nakadamgo. Nga maimuha ko. Kaswerte bagod nimo. Puyo katulog. Kung magtagay magani mo sa imuhang mga barkada, tagay lang. Walay mauyay. Walay lakay. Te, kapoy na ko sigig lako-lako. Ganina ra kung sigig pinangita niya. Uy, bay, kano sa imong birthday? January 28. Unsa pong tuig Kada tuig, bugo man di ay ka. Alangan na mag sometimes. Palangga magud ko nimo. Siyempre, asawa guti ka. Gimahal gid ko nimo. Siyempre, asawa guti ka. Tinuod ka, basta nagbinuang lang ka. Siyempre, asawa guti ka. Unsa in English? Pero, dog. Unsa in English? Iring, cut.
Unsa ining Yes, og ulan. Rainbow. Unsa ining Iskandila. Nalagko. Unsa ining Yes, og suga. Purisin. Imagine na, gwapa kay ka. Nya nihila kakaslaki nga way tuli. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Nga dugong dili, biya lang ga oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Ah, bisan pag ikaw. No, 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 no.